Hello, boss. Oh, hello. Nan ako sa location, boss. Ako nakita ni mong asawa nga naglakaw. Sige, siyara makang usa diha. Bantay-bantay ba na akong asawa diha bisag magbinuang na. Asas! Ako lagi bahala, boss. I-update lagi ti ka permi. Basta, boss, akong sweldo, boss, ha? Ay, kabalaka. Kay silduan man tigag 50k ang buwan. Kibaw, biya ka nga na ako sa USA ron. Nya akong asawa nas Pilipinas, okay ba? Nagbinuang ba na siya diha? Mo nang buntay, ginagmaayo. Naunsa ayaw ka bala ka, boss! 24 oras ako nagibantayan! Basta pag maligo, pag isa, boss, ako nagibantayan di para safety nag-music. Na, boss! Boss, puro nga siya kakita, boss! Boss! Ganda gitara ang laki, boss! Klaro king haranahan niya, boss! Daan pa jud lagi ko. Nanaginilain akong asawa lagi. Sunda gid og asa siya ha. Kay pag hinahinay lang kay nanghagar ba ni mugnaw eh. Sus, ay ka bala ka, boss, ay! Kasi pagtuloy mo sa kuha, bao! Ninja Turtle ko, eh! Morning, ma'am. Ako dito manggi-orderan sa gitar, ma'am. Kato sa Shopee ba? Ikaw dito, ako dito si Birna. Muduol ko, boss. Hala, boss, one agad, boss. Gikuptan yung kamot, boss. One up. Hala, murag mo ko gini yung kabit, boss. Ay, sos! Beste. Sure ka? Daan pa jud lagi ko. Ako taon rin sa USA. Nabaon ta ko pangguna aron mabuhi ming duha. Nya siya din nagbinuang lang. Dara imong order, ma'am, oh. Ma'am, wapam di ka sa personal, ma'am, oy. Salamat, pero ayaw na lang. Kay loyal ko sa kumbana, bisag layo to. Sana all. Hala, boss! Malipayo na yung kay siya, boss. Nalingaw yun siya, boss. Murag, she's happy with another man. Tus. O deng di na siya malipay na ako di ay. Kay nana na naglipay-lipay niya di ay. Awan, nahilag. Naunsa, gilag po. Naunsa ato. Arag di buna. Lagi po dati. Arag ko na. Nahilag. Ma'am, napam di kay order ka tong sing-sing, ma'am, eh. Pita ginano kalimtan. Ay, dara. Dara, ma'am, oh. Hala, boss! Nagpagawas pa yung sing-sing, boss. Nagpagawa siya sing-sing. Murag, nag-propose siguro ni siya, boss ba? Pero ang kabala ka, boss, kay murag wa man niya gidawat, boss. Matagin lang na niya dawato na. Kay ako ba rin, ipalit na ba kong sing-sing daan para ikulin ako hatag sa yaha. Ay, salamat. Maugad na ako pinakaganahang sing-sing na abot na dyan taon. Gidawat man, boss. Wag ito yung mahimo ni boss. GJ kita ni boss. Oh, nagkatawa-tawa, boss. Nagilak-hilak. There's so the fucking joys na ya, boss. Mat kay ma'am, ha? Sa sunod na po, ma'am, kung nakaipa-order. Boss, one agad, boss. Nagakos na kita hinoon, boss. One agad, boss. Legal na yun sila, boss. Boss. Kanang bahalag magbuwag mo, boss, ha? Eh, basta, boss. Akong sweldo ay nabuwagi. Dapat di siya maging unana kaya ako din seryoso kag panarbaho. Biste man eh. Dapat di siya maging unanas ko kaya ako kantik na rong ko dire. Umaom lang ganin eh. Ato ni putos ko kaya wang gyapon ni kapuslanan kay gamay man gyapon eh. Ang mga walang bahal magputulong gyud eh. O alam kung pobos kay maklaro gyud sa gamay ra ba kani. Wa ko na makita na. Buhay pa ka, boss? Boss. Huy, dong. Huy, ikaw ay kay kabit sa asawas kong bossing, ha? Ha? O dili, boss, oy, nag-order ito sa kuha sa Shopee, boss. Katong nagpa-deliver siya ka ng gitar o ka ng sing-sing, boss ba? O ka, boss, loyal kito siyang bana, boss, oy, bisag tuwa sa abroad, boss. Sige, boss, ares ka, boss. Boss, buha nga, boss, ga-order mo, boss. Boss, nagpa-deliver din siya gitar o sing-sing, boss, yung mga asawa, boss. Boss, ako sweldo, boss. Di ate, patay naman siguro na yung buha. Shut up, mga kabalan! Real kita ko. Pero it's time to shout out. It's time to shout out. Okay. Sekarang shout out ko ni JK Nunez Berake. Shout out! Og ni Kevin Jan Aranita. Shout out! Og ni Bro Alton Matawa. Shout out! Uy, katay. Uy, katay. Sa buha ko kapot, be. O, sige. Balik ko hasil. Og ni Hazel S. Susmina. Shout out! Og ni isa Jinlin from Kananggalite. Jinlin from Kananggalite. Shout out ni Jinlin from Kananggalite. Og ni kagi ni mo, eh.
Caminero Jen from Consolacion. Shout Shoutout. out. May kana po bro kay di na ko ba mabasa diri dapitan. So shoutout ko ni Emmanuel Estrada Rañeses. Shout out! Bro. Shoutout bro. Jay Lipaupa Villaraza. Sir, shout out sir! Shoutout ko ni Jan. John Paul. Jan, basta Jan. Basta mga John niya, shout out niyo na. Shoutout ko ni Dini Maybe, Sekretarya. Shout Jan out. Himonggala Inario. Inario family, shout out. Pin Rino Meron from Ubando, Bulacan. Surap pas piling Bando Bulacan, shout out. Shoutout ko ni Hi Clint Toyski Pilayo. Shout out. What? Oy, shout out ko sa akong classmate sa Carmen Day nga kanang gasakay ni taon sa barko. Kanang be safe da permi. May plate mo sakay mi ha. Guys, kuha si Pidong ni si Carl G ni siya. So, shout out sa imo dia. Amping-amping mo dia. Bala ni. Okay ni si bro Kirby Lipaupaw. Shout out bro. Shout out. Okay ni si kining Jason Sanchez Lipaupaw. Shout out po dog sa Editong. og sa mga Lipaupaw family day sa Kakoy sa kabro ditong shout out sa mga bro. Og si Romero Culigado Viralio. Shout out. Romero Culigado Viralio, shout out og sa mga Viralio family og sa kabro Chico Lux bro. Long live, bro. Long live, bro. Shout out og si kuan day si Bro Nilmark de shout out bro. Shoutout ni Daryl Paduga, no? Shoutout ni Maydelan Guido. Shoutout ni Salubre Sumatra Mars. Shoutout ni Boysen Ortega. Shoutout. Shoutout. Shout out po din ko ni Mariela Araneta de shout out. Giling. Sama na to guys. Wala ang istorya. Bunal na. Awar ko niya mo ang butangan ano wala ko. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the